Uy, ah, eh. Bastid jud. Kanang diskarte gibuhat nako. Wa am jud ko yun eh. Ita. Saon ka ko to, no? Kira bang paha jud? Hamis pa kay paa. Ah! Saon naman jud. Ambag akong mga amigo ka, no? Hukom ko ba? Unsa kay lang. Ang formal ko nga, okay sa gayo po. May abs gamay. Okay kasanan. Di lang jud sugot babay. Buanga ni. Saon nga kani. Maunhan ko tong usa ni Patok. Gwapo raw ko tubot. Sus! Ayo! Ita ni. Kala eh. Tay ningaw, burin ang kabuhi. Pisto ang hangin pero ang problema, ningaw, laay. Asa mo yung mga amigo na wa man diri? Tagutagoy natin man natin kapay kabaw do ani kay taghoy tam. Balhin tag kabaw. Patay tay kabaw kung malingaw ta ta. Kani nga ganyo sara ta. Kita ni kinabuhiya eh. Pwes kung takaging hangin. Ano kayo? Wa problema lang nga. Wa man putay lingaw ani. Mao ra ni ato ang boring kista na masigtag lingkod. Tagoy-taghoy. Sige lang. Okay lang yapon basta ang kinabuhi hapsay ba. Hindi! Ay! Yaw-yaw mga pre! Lingaw lagi kay pre. Ay, Laay ko ba? Lagi hab ngani ka. Tayo malingaw ko. Pre nga dito, pre, bisita ko pre. Mo ba? Kinsa man? Bastid eh. Ah, Ita. sama ka. Menos ka diskarte. Dili, pre, tanan diskarte ko pre. Ako nagibuhat, balitok-balitok, ingong babay, balitok-balitok kaya, balitok-balitok ko. Mo ba? Oh, wa jud eh. Imo mo kang gibuhat ya. Ang tanan niyang gusto nga kuan nga ipabuhat nimo, imo tong gibuhat. Anda pa siya pre, nga pinuta ko rin sa papa, kamaom di kami hilot. Ako hilot pre. Mo ba? Oh, Sus, buwanga. Wala mo nakalakta ko no, napiaw. Buwanga. Dagko sa bukto kay sobra ning imo nung gitiangan. Ingon man siya nga, kusgadong. Oh, bisan mo tong wedi kasuktal, di na nakalakal ang papa. Wa ka kuwa. Ay, ang papa, kayop na inugo. Ingon nun nga. Nak, bakira sa kabaw nak. Wala ba ito nakabarog? Ba. O, ito, nasuko. Ako ko nang gitiwasan ni Papa. Ah, so ko imong ibanguyaban. Oh, wa, samot. wa, lagi. Samot. Wa, ang kuwang pagka diskarte na, diskarte ito nindot yun. Ikaw, pre. Oh, Yung mong tanaw, pre. Hukmay ko na ko, pre. Wow! Pagkuwang na ko, pre. Nga, maayom ni purma, pre, oh. So, gagbangan ng naong nga pod nga. Kuan. Bertulisan sa dulhok. Ah. Baboy kay kag porma pre oy. Baboy! Taka mo ka, pre. Baboy Sa mo man kwa man kag Tingaw sa niyong baboy, pre. Sa may tinawag ko na oh. Baboy bitaw ka oh. Kaya may babae mo ganahan na paniwang sad. Sa, pre. Sa pa. Kanang porma sa nimo. Oh. Wala mo po nagtiguang god. So, tiguang man noon pataka. Ano, tiguang, eh. Eh, pagtarong di ba? Ay, Pumo, eh. Di ba ikaw ah? Magpahukom magaga. Usa may ihukma ta ka mao na isulti ko sa tinuod. Suko ka. Diha sa nimo, pre. Tao ay. Ay Kadugay na itong pinag-amigo, pre. Grabe sa nimo hukom, pre. Mao man imong gusto. Oh, mao na mo itong kaagos tinuod. Mao man na tinuod. Oh, ikatulo. Oh, Wala sa imong buhok ba muram sa nagswaki god. Si Swaki. Awan ko naon. Taadaya sa nimo, pre. Ataya. Swaki man noon. Tay ha, katulo na ka ha. Ano, nas dagat? Ikaw ha, katulo na ka. Umuari lang ka direk masuk kung pahukom ang kakanako. Oh, mao na ako, mao na tinuod. Oh, ikaw pa. Sa naman, sad? Tarungan na kay. Oh, manghang dyan imong Usa ape yun. Ang tinuod na ako isulti ha. Tinuod na isulti no. Ah, sige. Kada saan nilakta nimo? Kusbara. Ano ang laktan ko na eh? Wa mga kingkoy laktan ko. Kingkoy. Oh, Kingkoy ka. Takla mo ka, pre. Si Kingkoy. Aw, di man naman, di na ni maayo mo ha, pre. Sige, makagpanagpa, pre. Imong Ikaw, ha? Sawa-sawa na nimo, pre. Dili. Ingon makagaphok mo, di gihukman te ka. Usa may ako isulti. Ah, mingon kog mo kag Richard Gomez ka di man ka Richard Gomez ug saon. Bisag lain lang ayaw lam na pod. Malain lang. Pinupi. Oh, ikalima. Palikto di mo ay murag kanang murag kanang nasa simbahan ba kanang kampaniro bitaw. Ataka man ka, pre. Atay di na mahimo. Ang na mo. Di na mahimo. Di na mahimo. Lain to, pre. Buwang man ka, pre. Dako ng lawas mo kay buot buwang sikag panagpang buwang pahukom ka ya basukon hukman. Kamaya ko hukom nimo. Ya maingon ko murag kang si agamulak. Na ano sus. Ko pag ingon mo. Ang yo. Tas lawas. Iha mo ko sagba. Magpahukom siya. Suko man dai hukman. Ah, kaya oy. Oh, crispy dito. Hey! Hey! Hey. Saan ka diya? Ah, di mo ka, pre, nga. Di mo kagsaba, pre. Ah, dito ko kay. Saan ba ko dito ba? Oh, agi amo kong torneo rito. Ya, ano? Ang sagpa, ang may sagpa ba? Sa sabot na imong Dili. istorya gyud. Midool sa nako kay nanguna ko sa gipanguyaban. Nya. Wa siya sugta. Nangutana sa nako unsay problema nganong di sa sugton. Mo to ingon man siya nga hukme kuno ko. Duy. Nga nganong dili ko sugton di? Ako sang gitubaas tinuod ko. Ako sang gihukman nga mao na iyahang kurma. Ya karon kay kada sulti nako unsay ang paon hinuon ko. Kalima lagi. Ang karon tung ano ta tinuod kay bisag maagi ana magian ka mo. Ikaw na siya pahukmon. Unhe sud ayaw sud. Ako Ako sagpa, Oo. pre. Ayaw pasagpa. Unhe gyud kay kila managpa lagi. Ako sagpa kay ako akong sagpa gud. Oh, ako mo ko kabantay. Buang kita ko nga kalima lagi. Tukmod kita na ako. Atay mo buangan na Yan sab sa ano nga. Ako kani gamot. Mo gani. Wa nga pagtukmod na ko ako man hapit mabalitok pre. Ako tao buwan na ko. Lupi gas sa day. Ano ko sa Na. Ang Ya, kita ko nga lagi. Sagpa Oh, ako sagpa ura. Oh, mo agi ngani diri. Oh, Sila. Crispin. uy, pre. Pre. Ug naalagi ka doy. Oh, yun ko, pre. Yun ko, pre, po. Ingat, pre. Suroy ko, pre, kay. Migo na. Oh, Kimingaw sa ko, pre, ba niya. Broken hearted ko, pre. Ibukin natin ka. Oh, posible. Na lagi, pre, kay. Kani lagi itong gwapo say di pud mo click. Gwapo ko no. Lagas ko po ako. Pre, unday ngano mga pre nga. Ah, oy. Namuha man na imong naong. Wala. Oh, abi paak na still as, pre. Wala. Wala ko. Tama lang ba? Sa tinuod lang jud, pre. Broken hearted ko, pre. Ya. Mao lagi, pre, wa ako. Tugtas babae, pre, mo na. Ikaw ko pahukmon, pre. Sige. May kano ko, pre. Eh, kuan, pre. Hearted ko, pre. Unsa may makita ko, pre, nga. Naaguna ko, pre. Di nga na jud ako tanan. Wapo gamay. Ana ba? Pre, grabe, unsa may kuan ko, pre. Ikaw, pre, sa imo lang ba? Ako, pre. Di ka mada, pre. Hindi ba da? Di mo pa lang naong, pre, wala ang babae surrender daan. Sure. Taunhan ko nimo, pre. Sa man ako maunan niya. Tawa at buang. Ya, usa pa, pre. Bawo si kuan ni. Sa, pre. Pagi, pre ay. Taman. Kana imong porma ba? Oo. Mubukton. Ano, pre? Sino ka na ka sige, murang kakagang ano nga way tubig. Sure the pre. Ay. Ay, pre, sakita, pre. Tinuod ba kung gisulti sa Tinuod dira, pre. Tinuod no. Ay, bunugas kong now, pre. Migo mo tayo musulti kung di tinuod. Usa pa, pre, usa pa, pre. Sus ko na pa. Kanang maglakaw ka. Oh. Sus ko. Sus, ang tiyan ka una ang lubot na eh. So, Ay, tulo naman ni pre. Bag na kini kong now, pre. Yaga man ang mga day. Ikaw jud unday, yaga ni ko diya. Usa pa, pre, ikaw pat, pre. ikaw bat? Oh. Apa? Ikaw po, magsulob ka dapat. Ikaw magsulob ka ng mga inaani kay pagkatuog man eh, bisita mo ka. Oh, Pati ka ka mura ka ng masiko magudunahan, pre. Masiko mura ka ng malitag lata og botelya plastic ba. Sure naman. Kay! Kita naman eh, pre. Whew! Bunog, pre, kung nao, pre. Kalima, pre, last na, pre. Lasa yan. Oh. Ina mo ko mo, pre. Manapog mga, pre. Akong last, pre, ikalima, pre, kay. Saman. Wala pa kay PC, pre. Murag kag kabaw turo, pre. Tama na yun. Hindi lang ko rin umuya rin. No. No.